Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Panikamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ini nga dawa, ako unang ikutlo ang pipila ka mga bersikulo nga atong magamit sa atong adlaw-adlawng panginabuhi o as our guide. Psalm 103 verse 17, "But the mercy of the Lord is from everlasting to everlasting on those who fear Him, and His righteousness to children's children." Isaiah 40 verse 11, "He will feed His flock like a shepherd. He will gather the lambs with His arm and carry them in His bosom, and gently lead those who are with young." Isaiah 41:10, 15 to 16. "Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Behold, I will make you into a new threshing sledge with sharp teeth. You shall thresh the mountains and beat them small, and make the hills like chaff. You shall winnow them. The wind shall carry them away, and the whirlwind shall scatter them. You shall rejoice in the Lord, and glory in the Holy One of Israel." Before we start, yung atong pagtuon sa pulong sa Dios, ng adlaw, di kinahanglan ng atong pagsusi sa tagsa-tagsa na ito kakalag. Kung napawag kita mga sala, kining maong mga sala kung dili nato isugid, ngadto sa tubangan sa Dios, kini mahimo lamang babag, balabag, luop, so kini makabalda sa atong pagkabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ato karong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nakanayon sa in English, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Nawala kanimo higalang wala pay kaluwasan. Ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang paggamit niya ng imong kabubuton, your free will, aron ikaw magahimos labing menong danong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31, nagatugon ka nato, tanan natong mga katawan, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Siya lamang ang bugtong manluluwas ug wala nay lain. Acts 4:12, nagkanayon, "Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved." Busa karon mag-ampo kita sa hilom, agig pangandam sa atong tagsa-tagsa kakalag. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon nga imong padangat ka namo, O Dios. Buhi pa kami ning among lawas, askil pa kini, ug napay kalantip sa among pangunahuna kini. Kumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya ug sa imong grasya. Dili kami takos
nga magapahimulos nini. Bisan gani among pagkabuhi, dili kami takos. Apan ikaw nga tinumanon magayod sa imong mga saan, busa ubani kami ning adlaw sa among pagpadayon, sa pagtuon sa imong pulong pinagi, sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, nga mga di magtutuo, kaninyo mga bag-o pa nga may salmot ni atong ministry, atong mga igsuon diyan ni Kristo, fellow believers, welcome kaninyong tanan. Iabi-abi kamong tanan with our warm welcome kaninyong tanan. Okay? Padayon kita ning atong adlaw-adlaw pag tuon sa pulong sa Dios. Ug aniya kita bag-o na usab nga pagtulunan nga atong pagaduputan pipila ka mga adlaw kini giuluhan karon og the real keys, yawi, ang matuod nga mga yawi of a successful life, the Bible way. Akong malikon, the real keys of a successful life, the Bible way. Okay? Alright, so karon atong sugdan kini. Sugod dayon kita sa paghisgot ni ining mga yawi. Unsa unato pagka malampuson sa atong kinabuhi sumala sa mga lakang nga gisugyot sa Biblia, ang pulong sa Dios. Okay. Una sa tanan, kitang mga magtutuo. Oh, by the way, dili kita mo hisgot una sa mga magtutuo. Atong hisgutan ang mga dili magtutuo. Una sa tanan, kitang tanang mga katawhan nga nga tao dinhi sa kalibutan, nakapanunod man lagi kita sa sala nga panulundon nga nabuhat sa atong unang ginikanan nga si Adan ug ang babae. Okay? Gididaan sila sa pagkaon sa usa ka kahoy nga diin ang bunga niyadtong maong kahoy mao ang pag-ila sa mayong dautan. The tree of the knowledge of good and evil. Okay? Now, ato lang kining lakturon, just forward, fast forward na to nga tungod niyadtong labuhat sa atong unang ginikanan, napanunod na to kadtong maong sala nga ilang nabuhat. Ug mo hinungdan nga niadto yung pagka laglag nila, nalaglag man sila. Kaya gisultihan man lagi sila sa Dios nga makakaon mo sa ng bungas kahoy nining paraiso. Gawas lang niadtong maong kahoy nga gitisok dito sa taliwa dito sa maong paraiso nga mao kadto ang gidili sa Dios sa pagkaon nitong bunga sa maong kahoy sa pag-ilas maayo og dautan. Ning tuman ba sila sa mando o pasidaan, pahimangno sa Dios? Wala. Misupak sila. Misupil sila ginamit ang ilang kabubuton. So, it was a willful consent nila sa pagsupil batok sa Dios. Mao, nga diha-diha, kaya mo man to'y pasidaan sa Dios nga sa adlaw mo kaon ka mo niya sa inyong pagkamatay, mamatay yun ka mo. You will surely die. Apan wa sila mamatay sa physical. Wa man sila mga tumba, mga sarasay, diha wala. Kaya ang buti pasabot sa Diyos, dili man ang physical nga kamatayon, kundi ang spiritual. So now, when they fell, they died spiritually. Ang pandili ang espiritu namatay. Ang ilang human spirit, mihiyos, mikuyos, niadto yung pagkalaglag nila. You see? So ang ilang sandurot sa Dios naputol. Naputol ang ilang
pakig ambitay, pakig sandurot, pakig kukabildo, ang ilang association with God was cut off. Completely cut off. Nga diha gitisok na usab ang balabag nga labiyas kabaga nga kanang pader hinunta nga mao to'y balabag nga nagaluop na nagababag na karon tali sa Dios ug sa tao. So wala relasyon ng tao ngadto sa Dios, naputol. Now, okay. Sa pagtanaw sa Dios sa koridor sa panahon, the corridor of time, nakita niya through His omniscience nga wa man lain nga kadulngan ng tao, gawas lamang ang unsa ang paghukom niya didto sa linaw sa kalayo. Mo tong mi himo Eternal Life Conference ang Ginoo nga Dios nga Amahan, gipatawag niya ang mga sakop sa Balang Trinidad, Dios nga Anak nga si Ginoong Kristo ug Dios Espiritu Santo. So nagmeeting sila o dumala sa Dios nga Amahan sa may atong buhaton nini atong binuhat nga. Wa naman lain silang kadulngan kundi ang impyerno. Unsa man nato pagpabalik nila. So mo to nga si Ginoong Kristo mi voluntaryo mingon siya ako ang manaog niya ng labiyas kagamahing planeta. Akong luwason ng mga tao. Magpakamatay gani ako kanila. Nga ang Espiritu Santo sab mingon nga ako mo voluntaryo pod sa pagkanaog niya ng maong gamayng planeta aron sa pagpadayag, pagbutyag, pagpahayag ngadto sa mga taon sa nila pagkaluwas. Karon sila mahibalik ngari kanato. Sumo kadto. Fast forward na tao sa Ginoong Jesucristo. The living word nahimo siya nga unsa. I mean, ang written word nahimo nga living word. And the word was made flesh and dwelt among us. Nahimo siyang sama kanato. And after 30 years sa iyang pagkinabuhi nining kalibutan na, nagpadayon na siya sa paglihok aron matuman na iyang misyon sa pagluwas sa katawhan pinagis pagpakamatay niya pag-adto sa cross. Okay? So mao na kadto. To na lang i-fast forward nga mao to nga nagpakamatay si Ginoong Kristo, iyang gilukat ng atong mga utang sa sala. Way laing mga kalukat si Ginoong Kristo ra. Kay siya raman ang kalifikado, the only perfect member of the human race. Hingpit man siyang pagkasakop sa kaliwatan sa tao. Wa siya sala. He was sinless for 30 years. And on the 33rd niya nga tuig nga siya moadto na sa cross. Ug mao nga didto hukman si Ginoong Kristo ang atong mga sala nga supposed to be kita ang hukman gidawat ni Ginoong Kristo. Siya ang nagpahukom dito sa cross, nagpakamatay tungod sa iyang gugma kanato. Ug mao nga ang buhaton ra sa tao, ang gipangayo ra sa Dios mao nga mutuo unta ang tao kang Ginoong Kristo sa iyang pagpakamatay dito sa cross. Mao kana ang lintungan ay yung unod sa mayong balita sa kaluwasan. Siya ay nagpakamatay tungod sa atong mga sala. Siya ay milukat. Okay? Nakaron ang tao igo lang mutuo. Mo na nga way merito ang pagtuo kay tanan makatuo apan di man tanan mutuo. Kasabot ka. Nakaron kadungog ka karon ini nga atong mensahe kay naghisgot man tani ining real keys of success in life, the Bible way. So mao kana nga ikaw gitan-aw sa Dios kung unsa imong gamiton niya ng imong
kabubuton. Gihatagan ka man sa Dios og kabubuton. Complete freedom. Freedom of choice. Mutuo ka ba kang Kristo? Nga namatay siya sa imong mga sala o dili? Duha rin mong kapilian. Diya sa Juan 3:36 o sa isulti. He who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Unya, mo nang gisulti diha sa Mga Buhat Kapitulo 16, versikulo 31. Tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Mao na to. Naara nimo. So karon ang mga katawhan nining kalibutan na siak kini sa duha ka pundok, mga magtotoo ug dili magtotoo. Duha ra ka klaseng mga tao, dili bahay o laki when it comes to gender. Tinuod na apan unsa mang mga hugpongs mga tao karon nining kalibutan na. Ang mga dili magtotoo ug mga magtotoo. Hay kaman sword nining duha. Where do you belong? So ikaw rin makatubag niya na, tubagan ang adto sa Dios. Kung wag ka mutuo kang Ginoong Jesucristo, ikaw, you are an unbeliever. Kung hinukman ka na. He who believes in the Son kang Ginoong Jesucristo has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life. Kundi ang kapungot sa Dios magpabilin diha kaniya. Way laing manluluwas siya ra. Kay siya ra hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. Siya ra ang way sala. Wa siya makapanunod sa salang panulundo ni Adan ug sa babae. Wala. He is perfect member of the human race. Ug siya ra gyud ang bugtong manluluwas. The only Savior of the world nga si Ginoong Jesucristo. Mutuo ka ba niya na o dili? Anara ka nimo. Nakay kapilian. Apan ibaw ka na. Unsa gani imong gipili na ay resulta. You see? So ang stimulus sa Dios nanha kanimo ingon nga dili magtutuo mao. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Way merito ang pagtuo. Mao na gipili sa Dios. Okay? So mao ka na ang unang yawi. Unsaon nimo pagkam madinaugon sa kinabuhi, malampuson sa kinabuhi, the Bible way. Ang una gyud nga yawi nga imong gamiton alang sa pagkabot nimo usa ka malampusong pagkinabuhi, a successful life, the Bible way, is not through the steps nga gisugyot sa mga secular books like How to Win Friends and Influence People. Dili. Pagpaluwas, pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Get saved by faith alone in Christ alone. Unya, human ikaw maluwas, dili kay muhunong lang ka diha. Okay? Kay mao man kini ang imong pagsud sa protokol nga plano sa Dios. Diha gyud sa pag-ingon nimo nga mutuo ko kang Ginoong Jesucristo nga akong manluwas, musud ka automatic sa protokol nga plano sa Dios. And you stepped on the protocol plan of God. That is the una gyud nga bahin sa plano sa Dios. Okay? Salvation is the first step. You have to be saved by faith alone in Christ alone. Aron ikaw makasod. Niinya na gayod nga pultahan kini ngadto sa imong paglampos na unya. Nga magmalampuso ng imong kinabuhi kay kini ang paagi sa pulong sa Dios. Human ka maluwas, dili kay muhunong ka lang diha,
Kaya na may ubang mga Kristohanon mo yan, okay, luwas naman ko. So, okay, goodbye Ginoo, kita tas langit. Okay, no, dili na mao ang attitude. That's not the right attitude. You should not stop there because ang sunod nga mando sa Dios na may mga mando nga atong pagkasundod, ingon nga mga sakop na karon sa panimalay sa Dios. We automatically became members of the royal family of God. And we have to base our life now on the Word of God o sa Royal Family Honor Code na sundo na nato. Ug busa ang sunod nga mando sa Dios nga atong pagasundon mao ang 2 Peter 3:18 nga nagkanayon og grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ, because you are now a believer in time. Okay? So you are now on the next sanctification, which is experiential. Naras pulo nga experiential kay kini ang imo nang kasanitian sa imo kinabuhi ingon nga Kristohanon. Okay? Because at salvation, you already gained that positional sanctification. Karon kay believer in time ka naman, you are now experiencing or kanang imo na karong gipahimuslan kining experiential sanctification. Ang bot pasabot sa experiential sanctification mao ang imong pagpadayon sa pagtubo dias pulong sa Dios og kini imong gamiton sa imong kasinatian sa imong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Now, so inikahuman sa imong kinabuhi dinhi ning kalibutan na, when your life is over, you are promoted by God kay ikaw namutang naman nga believer in eternity. At doon naman kasi eternidad. Magkinabuhi uban sa Diyos hangtod sa hangtod. Ngunya, kung ikaw gikuha sa Diyos nga mananaog nga Kristohanon, then tuwa, nagahuwat na nimo ang mga escrow blessings, ang mga panalangin, didto ang imong inheritance, mga panulundon, imong mga ganti, imong mga korona, mga purong-purong, tuwa tanan. O ikaw sultihan na sa Dios. Welcome, well done, good and faithful servant. So mao kana ang accolade nga imong sugat dito inig-adto na nimo dito sa eternidad. So mao na nga kita karon magatutok nini ikaduhang bahin sa plano sa Dios, which is believer in time. Atong sundon ang mando diya sa 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, ang pulong sa Dios na karon mao ang kinabuhi nimo ingon nga Kristohanon. Kay kun way pulong sa Dios di sa mong kinabuhi, wala kay pakigambitay sa Dios. You have no fellowship with God. Without the Word of God, there is no spiritual growth. Without the Word of God, you just live like an unbeliever. You are a loser. You are miserable. Dilibot ang Diyos niya na. He wants you to be a winner believer. He does not want you to be a loser believer. Kaya as a loser believer, you have no happiness. Your life has no meaning and purpose. You just waste your time and your life. And you're going to experience adversity, demotion, failure, cursing, because you are a loser. God wants you to become a winner. And you have all the blessings. You live a life of meaning, purpose, and with definition. So, kaya na kay doktrina. Kini, gidasig ka na itong mga magtotoo. Have Bible doctrine in your soul. Kay, when you have Bible doctrine in your soul,
You have fellowship with God. You live inside the divine atmosphere, which is operational, and you grow spiritually. So, you will experience with Bible doctrine as your guide in your life, you receive blessings, prosperity, promotion, success. You are a winner believer. But it is all a matter of choice. Remember that. Kailangan kay kamubuton, mahimugon og dili. Apan ang Dios nag-ingon, nagatugon, nagapahimangno, nagapasidaan kanimo magtotoo. Take in Bible doctrine on a daily basis. Kay kini ang imong kinabuhi. You must have balance of residency. You must have fellowship with God and with Bible doctrine. Nga mo yung baruganan nimo sa imong pagkinabuhi. So muna, naingon nga magtotoo. Diha ta mututok niini nga itong pagtubo nga espirituhanon. Ayaw na ginakalimting 2 Peter 3:18. Kay naatay kapilian. Mahimong mo pili, taka na amantay kabubuton. You can be a defeated Christian or a victorious Christian. Pili. Kaya ang defeated Christian living mo kini, ang iyang focus, mga binuhatan. Pagbuhat ng mga maayo, mo na iyang focus, iyang concentration sa iyang kinabuhi. Ug ang iyang tumong sa iyang pagtuo, ang iyang mga binuhatan, performance. O ang tinubdan sa iyang gahom, kalig-on siyang kalag, ang iyang kaugalingon ra. You see? Ug ang mga resulta, pakyas. So he is a loser believer. He is a defeated Christian. But ang victorious Christian living mo, kini ang iyang focus nga si Ginoong Jesucristo. Mao gini iyang gipunting kanunay. Ginauna kanunay. He is occupied with the person and character of the Lord Jesus Christ. Focus is the Lord Jesus Christ. Kaya ang tumong siyang pagtuo, karon mo ang krus. Diin diha, mamatay si Ginoong Jesucristo tungod sa iyang mga sala. O ang iyang tinubdan sa iyang gahom o kaligon, sa iyang kalag, mao ang Espiritu Santo. Mao na magadasig kaniya. Palahutay sa tanan niya mga gimbuhanton nga Kristohanon. Ug ang mga resulta nini kadaugan. Because ang kadaugan na iyang naangkon tungod niining iyang pagkapositibo ngadto sa pagtuon, pagkat-on, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. So grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mao ni nga itong gitutukan karon. God, again, ako ipahinomdom nimo, God does not want you to become a loser. God wills that all believers become unsa? Winner believers. Mananaog ng mga magtotoo. Mao kini ang atong focus ingon nga mga Kristohanon. Nga kita magmadinaugon sa atong kinabuhing Kristohanon. Mao kana ang real key of success in life. The Bible way. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus. Prioritize God's Word. Mao na sunod. Unaha gyud. Expose yourself to doctrinal Bible studies. Ka na sa Lucas 12:31 nga nagkanayon nga unsa. Seek ye first the kingdom of God. Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So mo ni nga ato kining gihatagag gibugaton sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Di man ni nga atong slogan ni nga atong ministry, just to remind you, Operation SLBA. Unsa man ang S, study. Unsa man ang L, learn.
Unsa mang B, believe. Unsa man ang A, apply the Word of God. So, tuni, katuni, tuuhi, gamita ang pulong sa Diyos sa imong kinabuhi. O, this will lead you to occupation with Christ, occupation with the Word of God. O ikaw, mahimo na nga lakang na, you can step now on being a successful believer. So mao kini ang Yahweh, matuod nga Yahweh sa pagkamalampuson sa kinabuhi. Sumala kini sa mando, pasidaan, pahimangno, tugon, plano, tuyo sa pulong sa Dios. Ug ato ning ipadayon ugma sa pagtuki nining mga punto sa doktrina nga labihan sa kapahinungdanon sa atong pagkakristohanon. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga gayon sa among pagtuon sa among pulong. Hinaot nga kini o Diyos, masilsil sa among alimpatakan ug nga amo kini maggamit sa among adlaw nga pagkinabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat ning among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kining maong ministry, gamita kini ni powerful way, in a mighty way, sumala sa imong kabubuton. Dada kami pagbalik ugma dinhi, aron kami magapadayon sa paghisgot, pagtuon niining bahin sa among title nga among gitutukan karon, The Real Keys of Success in Life, the Bible Way. Magampo ta. Almahan namong langit nun, salamat. Nining grasya. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.